Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Tierra del Sur. Magpaabot lang ko nimo din hinga mahuman mo sa inyong panagsulti sa pari. Maki, Ah, panidi ka ng tawhana. ha? Asa man na ba, Dong Jumari? Kanang nasa at bang nagsandig niya ng haligi sa usa ka building. Ito ara, nakita na nako siya, Dong. Nagduda ko nga siya katong misteryoso nga mukalit lang upakita sa may simangan. Sa? Sige na, manauna ko ning sakyanan ha, Maki. Ug isalig ko nimo ka ng bahin. Okidoki, Dong. Nalagyapon siya sa iyang naimutaan. Siya gyud ka na. Ang misteryosong lubos itong ug may da kanunay nga hait kayong punyal. Ay, bidang aptika. Paglingi na ako, wa naman siya siyang nahimutangan. Ay, huwag tanggit siya, da. Asa nakahato pa ingon? Pasensya na yun nga wa ko makadayon sa kong pag-adtong gabi sa karangbay sa mga Benavides daon ta ang holy water. Nakasabot yung kay ko, Padre Freddy. Dili sa yun nga sungasungon ang weirdo ng good kaayong sitwasyon kagabi. Jumari Benavides, taod-taod na silang yupa. Apal mas ni grabe yun ni karon ang ilang pagmangtas. Daghan kaayo ang mga nangamatay kagabi. Kinahanglan pa ba na kung isulti mo ang sekreto bahin ini? Di na kinahanglan, Padre. Nasayod na ko ang nakailan na good kaayo ko sa akong amahang supremo. Gisakyan nila ang lakat sa kalibutan na nagpadung na kini sa katapusan. Diyos lang ang nasayod sa tanan, Padre Freddy. Siya ang nagbutang og sukaranan. Busa, siya sab mo'y bugtong mahibaw kung kanus agad ang maong katapusan. Tinuod ka na. Kaya ang kalibuan katuig na itong mga tao din sa kalibutan, mahimong usa lamang ka na kaadlaw sa itong Ginoo dito sa langit. Ang tanan gilatid ng daan nga doon naging sinugdanan. Apan kon hiskutan kon kanusa ang iyang katapusan. Samara gikwestiyon ta ang Ginoo ni ana. O dili yung ka niya kay Mutlan. Padre Freddy, unsay imong plano? Jumari Benavides, kinahanglan nga ikaw ang unang makataak sa misteryosong dapit nga yuta sa adlaw, ang Tierra del Sol. Padre Freddy. Unhi ang amahan ni mong supremo. Kaya kung sila mo ay unang magakaplag sa maong dapit, mamahimo kining tinunglo. Padre, tabangi ko. Kung maumagani ka na ang makaputol sa propesiya nga mo'y ilang gitamdan o gipaabot, tabangi ko. Kutob sa kumahimo, ug samtang buhi pa ko. Tabangan ko ikaw, aron sila paggangon sa iwan nilang mga tinguha. May nalanggani kami patuo si Ursula. Sa diyang ako siyang gibandong, Sir Minard. Tar sila. Nasayop ako sa akong mga desisyon. Aron pukaon sa lagikan sa dugay na kanilang lubnganan. Supremo. Dili na nako makontrolar, tar sila. Dili na. Sila ang umaabot ni mo mga warriors, Sr. Winard. Dako na kong problema ang akong uniko iho. Si Jomari. Unsa? Dili gyud unta angay nga mamahimong babag si Jomaris propesiya. Dili gyud unta angay. Tungod kay wa magud nimo ma-focus ang pagpadako niya, Sir Minard. Laing tao ang damgat tuto niya. Si Ingracia, nga usa ka devoted Christian. Kara! Diha kung dapita na sayop. Tungod sa sobra na kong kabisi sa akong mga negosyo at mga panahon. Sir Minard. Kung laing opsyon alang sa katumaanan sa propesiya ang pagpatay ko sa pinangga kong anak, buhaton ko ka na.
Patyon mo si Dong Jumari, Sir Minard. Kana kung gikinahanglan gyud sa higayon, dili ako magduha-duha sa paghimo ni anak Tarsila. Tungod walang sa kapatiran sa espiritual. Usa ka gigamayng Supreme Leader kung mahimom ka na. Kay buhaton kumangyod bitaw niya kana. Basbug at alang kana ko ang espiritual kaysa akong pagkakalibutan. Dalaygon ka, amo Supremo. O karon nga wa na si Sofronio. Ikaw na ang itudlo ko nga labing sinaligan. Tinuod ka, Senior Minard Benavides? Hinaot nga imong matukngan ang kaepektibo ni Punyong sa iyang trabaho. O kung mahimo, palabuhi pa Tarsila. Kutob sa ako mahimo, Senior Minard Benavides. O ngolok uka. Arilok uka. Nungaob uyak. O ngolok oka, arilok oka, nungaob uyaak. Rekutin dasan kapmane. Gangab as nguli. Rakutin dasan kap mani, gangab as muli. Di ana kita karon sa imong pagpanumpa agi o pagdawat sa isang mong gimbuhaton. O Senior Supremo, Nahala, iisa ang tuon imong kamot. niya na, giisa na ako ang tuon akong kamot. Sunod ka na ko. Ako si Ako si... imong pangan. Ako si Tarsila. Manumpa nga sugod dining adlaw. Manumpa nga sugod ining adlaw. Ako na ang moasumir isip sinaligan og labawng piniyalan sa mga importante kaayong mga butang sa kasaysayan. Ako na ang muasamwir isip sinaligan og labang piniyalan sa mga importante kay mga butang sa kasaysay. Nahitabo na gyud ang dugay na kay nakong gipangandoy. Nga mo na sangunan sa Supremo isip sinaligan. Aron sa ingon nga paagi, maduol na ko nga to niya. Salamat kay kay Senior Benedicto Benavides. Murag imo na gid kining kabubuton aron makabaton og katumbanan ang imong gisaad kadako. Ikaw, Gyudtar sila. Ang gusto ko nga mao'y mamahimo niyang kapikas sa kinabuhi sa umabot. Nga bagong supremo nga si Maynard Benavides. Ikaw ang reyna samtang siya. Mao niya ang maghari. Humano niya sa katumanan sa propesiya. Kanindot sa kong feeling karon. Oh, Minard. Minard. Huwag gabi nga dili ko panganduyon nga may kauban ko sa kong pakatong, Minard. Oh, Minard. Minard. Tarsila. Kalami ni mong mapagilok sa akong it. Tarsila. Minard. Tarsila. Ang mount ikaw. Ay, Pahala ni mo. kagilok sa akong it. Enjoy the moment. Ow! Kanindot unta kong tinuod pa ang tanan og dili ka imagination na. Tinali, may kaputagan sa kong kanipay. Oh, Minard. Minard. Kumusta? Si Varsino kini ang imong pinalangga og minahal nga Varsino. Ang andam magpakamatay tungod sa dakong gugma kanimo. Varseno, sorry. Wa ko'y nahimo. Sayod ka gyud nga. Impluwensyado kaayo ang mga Benavides. Gipasagdan mo lang nga nahog ko sa mga kamot sa suod kung higala nga gustong ilugon ka gikan kanako. Varseno, Niabot na ang takna nga wa na ko'y angay pang taguon og niabot na sab ang higayon nga hukasan ko si Maynard Benavides
sa iyang pagkasupremo sa kultong sungayan. Ihatag na lang ang gustong mahitabo ni Menard nga maghiusa ka mo alang sa usa ka tumong o katuyuan, Marcelo. Ug alang sa usa ka Dios nga sungayan nga si Santano de Lucifero Sulfatos. Dili ingon ni anak kasayon, Rolayda. Sama nga dili sa ingon ni anak kasayon nga talikdan ko si Menard Benavides. Rolayda, Kikasubo ko kaayo, pero nahigot na ko kang Menard. binuang ka ng gugmaha. Nasayop ka, Marcelo. Kay kung gugma lang ang hiskutan, ikaw paghihapon ang tag-iya sa kong kasing-kasing. Baka kun ka. And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!